Ito, hi Waps, mayong adlaw ka atong tanan. Kani pa na po ako sa ato ang channel o ano ko i-presenta ninyo kung saan pagluto sa itlog escabeche. Okay, mo ni ato ang kuan karon recipe. Pinubring recipe karong adlaw. Okay, ang paniud to mao ni. Gimutan ni mao ni ang tuyo o dunay suka. Walang na mura og lima kutsara, lima suka, lima tuyo. Gamay lang po ng itlog atong lutoon karon. O kini nga itlog gikan sa tiyan sa manok. Akong giihaw gapon nga wala pa mulugwa sa iyang tiyan. Ako nang kuot. Akong pag-ihaw nako kung ilain aron akong lutoon wala ko sudan okay mo ni. Sa pagluto ani mga guwaps, luya, ahos, o bombay, harinang gamay, bitsin gamay, kamatis, sukal, brown sugar, o sa tayubong, cornstarch, o luya, balik ta sa toyo o suka. Okay, atong i-prepare ni kaya ato ni ilunod unya atong unahon ang atong tan-awon kung say atong procedure ni mao na ni guwaps ang ato ang giandam nga kaha. Okay, guwaps mo na ni. Okay, ready. Mao ni atong sangkap sa atong lutoon karon mga guwaps. Okay, tanawan ninyo. Ready na ang tanan. Atong naniilono dire sa mantika nga gabukaw. Okay, tanawa ko ninyo. Okay na. Sige. Muna ni. Muna ang kaha. O atong dugangan ng mantika. Gamay kay mula gamay ra ang butang na to. Init-init na. Pag init-init na, mo-brown na gani ang panakot. Ilunod na to ang uba ang ato yung giluto ng itlog. Atong luto ng itlog. Okay, atong huipon sa medyo napawong man. Okay, lugay masiganing kuan ay kahoy nga buhi. Okay, mo na ni. Okay, ready na. Init-init na. Okay, sige. Okay, wait. Okay, mo na ato na ilunod guwaps. Ang una, kini ang Bombay. Gamay nga Bombay. Okay, ato ang sunod, ahos. Okay, ahos, gamay nga ahos. Gamay raman taglutoon. Gamay ra po lang atong panakot. Kaya lisod magdaghan, gamay ra glutoon, manubrang panakot. Okay, sobra kalami. Bitaw, joke. Okay, yun yan na. Yasit aside na to. Ito siyang sigaan. Hoipon. Kaya mo lang napaong. Pag brown na ning mga panakot nga itong ilunod itong gikuan sa mantika mo na panahon na nga sunod na po ang kamatis o luya. Okay, okay, painito na itong mantika. Okay, pa-brown na ang naunang panakot. Okay, ato na isunod ang luya. Luya na. Okay, sunod kamatis. Bilin ang asukal o ang harina. Ang tayubong o cornstarch ato na isagol sa liquid nga ingredients katong tuyo o suka aron mulawot na siya. Okay, pag makita na to niya kung saan. Okay, mo ni ang itlog.
Akong ingon ganiha nga itlog nga sa ilawang pastiyan pamugawas atong napi sa ihaw. Usig mailabay ato nang lutoon og namo itlog itlog nga tinuod pwede sad nga atong iskabichihon kani kay usig man po ilabay ni mao akong luto karon og among paniud to mga guwaps kay yawat pud nga di ta kagasto ning panahon sa kalisod. Okay mo ni lami na kayo ni. Okay, kana amo ni ang sukal o liquid o ang tayubong o cornstarch isagol daan na siya. Okay, ate sagol. Okay, sukal. Siya brown sugar. Okay, sunod asin. Gamay. Gamay ra kay na may tuyo ato gamay ra na. Ang daghan na pero gamay ra na. Okay, tayubong sunod. Cornstarch. Cornstarch kana mo na cornstarch. Gamay ra pud. Tunga ra sa kanang pack nga gamay. Okay, kayon ibutang dito dayon sa kwan itlog nga atong gilunod na sa mga panakot kauban sa panakot nya ato na lang kayon atong mulawot pwede na kaunon. Okay, sige mo na kini. Okay, iluwad sa mainit nga mantika nga na itlog o mga panakot. Kayon na pagkalaot na siya tanawon ng luto ng malaot na siya luto ng tayubong kay lisod na pag atong kanon hilaw ang tayubong makalaot na stiyan. Okay, amo na haon na to makaon na libre na paniud to mao na simple nga pagluto sa pinubring pagkaon ug kamoy na yung ani kung itlog nga mapalit sa gawas pwede po yung ani yon panglasi ba nga natay sudan nga nindot pod ang kaunon. Walay gasto gamay ra gasto mayroong panakot sukal gasto bampang mga kuan gagmay ra o makapalit mga kuan napay sobra sa inyong pinalit gagmay ra sa parte nga makuha ano isagol sa atong niluto nga sudan. Okay, salamat gaps ato lang kanon niron taon sa inyong pagsunod. Maayong adlaw ninyo o welcome sa akong vlog. O manghinaw to nga mo-subscribe pod mo o mahimo. Okay, ako ta hawno na nato, Waps. Okay, mo na ni Waps. Okay, nindot naman pero lami na kanon. Atong tikman ato ng tilawan karon di madugay. Okay. Gihaon na siya. Ano na siya, hawt-hawt na siya. Kita nyo? Tilokon kay ano maigo paniud to. Okay. Dalhon nato na dito sa ato ang kananan. Tilawan sa una. Kung sa tinuod ba lami. Kamo na siya. Kita nyo? Na siya. Finished product na. Ato na ready to eat na siya. Okay, mga kaigsuonan o mga gwapa sa akong vlog nga subscribers. Daghan salamat sa iyong pagsunod. Usbon ko. Ato na ta. Mga unatan ninyo. Okay. Sige. Kamo na ni. Wala patay. Iwan. Kimo na siya. Okay, atong tilawan o kung sagyod tinuod bigog lami. Ato ni sudan sa paniud to karon. Okay, guys. Okay. Kayo na to sa tilawan. Tilawan na to kung sagyod tinuod ba ang lami ayan ba ning akong niluto? Sige, kaya akong isultin niyo kung sa akong natilawan. Okay. Okay, ato nang tilawan. Kuha tagamay. Okay, na kini mao sili. Ato ning i-push on ato ning kung kinsay gusto halang aron nindot pud ang halang-halang. Okay. Okay, anhir ta kuto mga guwaps. Usbon ko palihog lang og subscribe kung mahimo. Ug daghan salamat sa inyong pagtan-aw ni akong channel. Tangin ninyo kay na patay mga ubang ipasundayag dinhi. Kung nakita tag laing content nga maayo ug nindot nga ipakita ninyo. Okay, daghan salamat ug maayong adlaw kanatong tanan. Okay, bye-bye.